Happy Sunday! Welcome to our vlog. Our vlog for today is wala. Murag wala lang. Mag-dry picnic me today. Today is mag-dry picnic. Tanawa mong outfit. Naka-hot ning mga hangal girls. Naka-hot. Tarang isa, mga sexy lang ni sila, nag-shorts. Nga ako, kay kagiron. Di lang ko mag-shorts and everything. Dayon, pero nakapula kog lipstick. Che! Burakay. Ay, maluoy na lang ta. Gwapa kayo sila. Naka-outfit. Pagdali mo, be. Asa day mo ron? Hala! Uy, gino, ana. Ano, raskwaan ang bang bulaka ba mo na katong burag bilat? Kuha ba? Unsay nga na, mo man ay sudanon daw. Hoy, ana man eh, oh, mo, eskwela ko glugdungan sa una. Hala, wala siya utin-utin. Man, ipa-focus daw ang kakay. Like, Pilain kay ta rated SPG na to. bawal to. Di man. Pagulat din na mo. Taas kay buyot. Dagi. Pag maghidban ka na kahat nanggal. Uy, kanon lagi nimo. Dili man, wala mabiso. Tamis nang utin-utin. Nagalain lagi akong heart. Bakit hindi pa ginawa? Ay, umutingog an. Matingog. Unsay ngalan atong bulaka? Man kay ko, ano sa ngalan na halya? Ano ba umra sa kakay? Today's vlog kay mag-adventure. Ay, no, mag-unsa taron. Nagkuan. Ha? Insulin sa iya. Yak unsay intil-intil. Yung mga bastos tagi mo oy. Visit. Ayo, uy. Hala, nagdakon mo sa tanghon. Oh. Wala sili. Dili man mi maniud tugod. Aw, mga mo Wala. Nampo ko'y sa tanghon diha. Inani po. Kabalo si mama ila ko siya sutang. Nadili ni kay naman ko kay. Nabot na sila. Uy, lainang kayong adit insya. Unsa yang giingon? Insya dili ni kanamo koy karno diha. Ano man siya nga? Nakatabuhi ka na. Kasabi ante. Ante kasabi. Kasabi na siya. Uy, mora ba na? Hoy, ang sili malabay na. Nagilabay ng adit unsa may siya? Nagkasabi ante, hapak ka ante. Hapak ka. So nabot na mi. Mag-prepare ni sila og unsa inyong gi-prepare? Kamo unsa ni? Kanang Kamote Q. kamote Q. Uy, dag. I-focus ra god ng kamote. Uy, against the light lagi. I-ahir ka. Uy, gikaon ang hilaw. Mao day nang gusto siya hugasan dayon kay iya daing kanon ang hilaw. Pero in fairness dagko kayo ilang Daghanig kamote. food today. Agay, bugat. Uy, dagko kay ang kamote, guys. Sama ka sa dagko sa inyong bulog. Hi, mga oname. Guys, among food di ay. Ipakita na mo among food. Kamote. Unsay kamote? Talbos. Bulad. Uy, I have something. And sotanghon made by Apyang. Wala, unsa ba niyong kamera? Uy, malibat ba niyong lantaw ani? Buladin. Nami special guest, si Mother. Mother Earth! Say hi sa vlog ni Margina. Say hi, Mama. Kakanuno ta kay. Gutom na. Oh, Di na ta mag-hi-hi kay mga. kain na kayo. Mukbang today, mukbang. Wow, lami kay kamluto. Kayo ningon man ko magkinamot ko na day mo'y pansit. Hala, di siya madala. Na mo din gisaway ni Manay Adit ang Bastos salmon. ka! Lami kayo, Inom guys. kong tubig! Sorry po. Walang init magud na. Regina, Sa good. niinom kong tubig. Inom sabaw. Halang kaayo. Aw ka nang init kaayo. Nalimot ko sa kuha. Sotanghon. Lami kayo.
Okay. Chip cook man namo ni. Ganahan jud ko slim. Yapiyang. Yapiyang oh. Nagisaway Ang ang salmon. gapa. Bye. Unsa koy salmon? Sardinas. Salmon nga Uy, asa ka kong Instant sardinas? makiril. Ma, wala may kuan ma, serving spoon ma. Serving spoon. Ay nagkuha oy. Tara oh. Ma, walay fork. Koy grave. Fork. Pakanas anas mga Pakanas, adit. mga- Uy, maluoy pud taon mo. Uy, sa bahis kay kanino. Grave. Pero agka ng salad na gulay, idus mo niya tanan na ng sili para magulay makakaon. Ito Parang naman. wal mo punit. Kana mag-ASMR ba nga mukbang ay mag tingog ilang ba ining magkaon. Unsaon? Mong kana? Magkuan man ko sila wag mic, wala man tay mic. Mura man to ka nang naay mga yelo yang gipang ub-ub. Naman oh, astro kay mo oy yellow man. Unsa lang yellow ma? Color yellow. Ay, Yellow. ngalo. Uy, I love your kuan piyang promise. Ala, layo man Chip ka. cook ko na. Layo ka anang suka din. Kuha ako. Matagsikan Ano atong na siya mata ha. katong? Traptik ra banas mata ma. Hindi mo labtik ang suke. Kanang. Uy, pareha ni kuan kaya ngano kung nabuta na siya kaya agi sa sutanghon. Kinsa? Sa tungalan niya si Budi ko magkuan kay. sige istorya ra ko. Ay ako Alakan mo na. Oh, mapreso. Mapreso. riso gud uy. Tinuod man na nalabtik anang mata na buta nang sa tanghon. Hostilan. Kinsa gud mga buta diri dito. Makahinomdom ko rog buta. Si Pedrong buta? Ay, dili na si Pedro wa na nalabtik Kaya na to. na nga. Mapreso. Mapreso ka. Aning buta. Uy, si Pedro wala na siya na kuan. Buta. Wala na natuka ra na diha napat siya. Ipokpok yung jo ng kuan luguan ng isa ka bugol nga kuan. Iwa. Ana man to sila. Oh, na confirm na. Karulan kakuan ko ato Kinsa god, kinsa? Si Pedrong buta, hapit na matay. Kay? Natukan. Isa kahiwa, sa liman ka isa kahiwa giduom guro. Dali-dali kay gutom na. Halang kaayo eh. I-consider lang po ninyo kay di biya pod kakita tong uwa o bukog. Mapil biya to mo paggamit. Natukan. Kuan ba to? Pag ako sa imong ba saro pag wa na nokro gato ng buko. Di kay pagtulon ato kaingog unod puro ba. Naman di bukog nga. Uy, nagdugo. Na, iyang mata kay nang luha-luha na din nagdugo lagi tong kuan. Mukhaon ko kanang dili mawala akong lipstick. Gawas. Kanang inighungit ba, iniganga. Dalibog ko ninyo eh. Ngano nang libak mo ano mga buta. Kamo may kasugod ana ang. Kinsa day buta diri? Wa man niya may buta. Buta diningan nyo. Wala man. Patay naman si Anhing Irining buta. Ay oh, hinumdum. Kauban diya tong nayadit grupo. Si Dili. Dali ara ka ay makapangimantay. Si mo panghisgot. Asa diya kanina sa siyang liya. Kami niyo ano matay. Namatay. May rin din. Ano? Ang sige na magluha-luha atong mata kinatawa. Si Mayrin tong naanha diha. Way buta pero naay A few moments. Ha, manguli na me. Manamig, mukbang, TikTok, and everything. Hello, sino na si Mildred? Unsa? Hello, Bakukang? Bako kayo. Uli na me. Salamat sa paglantaw. Thank you. Mag-vlog pa me over there. Naghanga kay ko kay gilabad ang ulo. Salamat. Bye. Uli na